Inyo nang desisyon ha. Dili na ako. Okay, guys. Tana, manunod ta sa conference room ako. Aron adto dito atong plansahon ug maayo, atong planuhon ug maayo unsaon ito pagpukan si Carmi Mercader. Okay? Okay, sir. Sunod mo na po. Okay, gentlemen. Mao ni ang gamay na itong conference room sa kumpay. Ani na ito himua ang plano pagpukan ni Carmi Mercader. Ingon man, ani na ito himua ang series of meetings, no? Una na ito sugdi ang pagbuhat sa atong misyon. Kasabot mo? Yes, sir. Kadyo. Ako sa inyong gusto rin, mag-coffee na ta, juice. Coffee lang ta, sir. Okay. Apa rin, sa'yo mo? Coffee lang, sir. Kadyo ta, kay tas gawas ang intercom. Akong tuwagon kadyo ang katabang din, ha? Sige, sir. Alright? Nabili bala, sir. Excuse me. Pero ako kung kasuwa rin yan. Vilma. Sipo na ba? Oo, di lang sa conference room. Oo. Kahit ka rin po mo sa ipares na mo. Ha? Eh, ano yun? Ay, tabali mo. Bilang po sa mission ng isang ko na ito. Bilang po sa kanila. Ayun. Okay, Bert. Sir. Ben. Makasugod na ta sa itong brainstorming. Sa angay na itong pagkabuhaton, nga matuman ang atong misyon, pagpukan ni Carmi Mercader. Oh, Lola. Judy? Oh. Asan to sila? Kung aman sa conference room, Lola, nanood man sila. Dito. Mag-unan sila. Naaman ko na sila yung meetingan, Lola. Confidential. Mau ba? Sige lang, Lola. Ikabala ka, sultian na ka ni Sir Bart. Sino na saan? Ano ka ba? Oy, ginan kang lolo. Siguro sa mali ng lolo. Mao lagi. Naanad magugog, sir. Eh, unya, biyaan na takalula ha? Kay ako panihato dito. O, nahala ka. Tabangan ka naman ito ka. Ayun na kay. Kaya lang nila ko. Nahala. Ikaw na lang. Ha? Nya, excuse sa lula ha? Sige. Hi, Lola. Oh, Ken. Sana daw. Kapoy lang sa? Ano ka pa yun? Kana bang matay trabaho ko? Matay buhaton. Oo, yun daw. Saan naanad man taglihok-lihok dito sa ato. Dinhi. Wa man. Magay trabahoon. Na may daghang mga katabang. Malimos sa tala. Nahala. Dito, Lola. Gusto nta kung balik ang pamabiga. Karong gas-gasan ng singot ba? Ay dong, ayaw gyud na buhata. Mahiubos niya mo si Bart. Gawas pa, mainsulto sab siya. Sige lang good, oy, muliyok lang mo ta din sa atong buot lihokon. Namay dagang mabuhat ba? Tabang-tabang lang ta din sa bay. Nanlimbyo dito ko sa mga tanong galing na, Lola. Pero kadiyot ra sa kayo. Sama man, naman sila hardinero. Sama gud sila dagang katabang din Mura, nag-grind na yung kinabuhi din ni Lola. Ambot, kung nga nung awahin na ni abot. Kung na pa mi magkadibulaag si Bart. At tingali, malipayo undag ay may among pamilya. Salig lang ni Lolo, Lola. Misaad man siya nga pundok ko ang inyong tibok pamilya. Ug labaw tanan, salig lang sa Dios. Okay. Labaw sa tanan, ang Diyos may akong gisandigan. Yan sa'y magdahom, nga maabot kini sa akong kinabuhi. Kining tanan na hitabo sa akong kinabuhi kay pagbuot ng tanan sa Diyos. Hoy, Karon kay naa naman ang imong bunga sa pagkamaluibo. O sa imong plano?
Pagkaagid ni magnaong unsa? Deny to death ka lang gihapon, day? Bisag si Ramil mismo? Nakakita siyang laki? Dili ko siya laki. Kaluha ko siya. Imong gisuhulan. Og di pa gyud igo. Imo pa gyud siyang gipabilanggo. Wa ko mahibaw na nang imong gipanulti, day. Sige lang, Ma'am Carmi. Barugi ang imong pagpamakag. Na ay Diyos nga kanunay nagmonitor sa gautan mong binuhatan. Nagmadre pa lang unta ka, day? Kung wa ka pa lang unta ang mga ambisyon kang Ramil, dili unta ni mahitabo sa imong kinabuhi. Yaya, dali ang coffee. Hoy, mochacha. Ati managi sogo ni mo ni Ramil. Kung dili ka mo layas ni bayan, kamatayon mo imo sa kuan! Yaya, dali ang akong coffee. Niyan na ang imong coffee, Rami. Ayaw kong sa muka. Labad ako. Rami, gusto lang ta akong mahibawon ka nga pabunyagan na nako karong Domingo si Baby Crystal. Wa ko'y labot sa mga plano mo para sa imong anak. May labot ka. Kay ikaw ang amahan. Pag-aagig na ni mo. Mo insist ka gud nga ako ang amahan sa bata. Ramil, nga nung di mo man ipadian itas ang bata. Aron ka mapatudaan mo nga ikaw ang amahan. Pawa na liya. Misamot ka labad ang ako. I'm sorry, Lia. Pero dili mapapasak muna na ang imong kadautan. Oh, unya, day. Nadagas imong drama si Ramil. O, tingali gisawayan ni mong tinta lang akong anak. Sa pagtuo nga, may karisma ka pa kang Ramil. Day, bisag kung saan mo pag nud-nud ang imong kaugalingon, bisag idodho mo pang imong kaugalingon kang Ramil, dili na mahitabo. Ha? Dili mahitabo nga mupatol siya nimo. Ano mupatol man siya sa salin sa uban? Nahibaw ka, Leia. Gipistahan ka na sa mga laki. Gusto na sa imo pagbutang-butang nako. Tingalik magmahay ka. Inigabot sa panahon sa panudya. Oh. Ikaw ang magmahay. Kung nga nung ni kamot ka pa ning bayan. Ikaw ang magmahay. Kung nga nung nangambisyon ka kang Ramil. Ramil, nga nung di mo man ipadian itas ang bata. Aron ka mapatudaan mo nga ikaw ang amahan. Ramil? Ramil? Nagpata na ba si Pauline? Mabalik unta mi pag sa kasino. Hello? Ramil! Mami, Oh my God! Nag-exalted ko ini sa hangin. Nangutana ko nimo. Wa ko nimo madungog. nadungog ba ya, Mami? Apan,
Puno lang sa kaso lang akong una-una tungod sa gisulti ni Leah. Ngano ko nung dili na ko ipadiin ang bata. Which is, may point sad siya. Para may bawaan yun kung kinsay tinuod nga amahan sa bata. What? Mugasto ka lang gid og kwarta og kahago sa mga butang nga way kapuslanan? Abe, Ramil, mangutana ko nimo. Human sa mga panghitabo na nasakpan mo siya uban sa iyang laki diha mismo sa imong kama. Aber, nahitabo pa ba mo pag-usab si Leia? Not a single moment, Mami. That's it? Ha? Natubak na yung mga pangutana. Ang issue kung kinsay amahan sa bata. Ano? DNA. Nag-usik-usik ka lang sa kwartaw kay mong kahago. Maputang away hinungdan. Sige, pukaon ko pa si Pauline. Mga sino na sabi. Sige, Ramil. Pauline? Iha? Pauline? Iha? Pauline? Iha? Baka na, Iha. Iha? Oh, Tita. I'm sorry. I'm sorry, lugay ko na kamata. it's okay, it's alright. O sige, kaligo na kay maligo na sab ko. Bagya sila, Mil. Babes. Babes, asaman mo ko yung kanawa sa kasino? Wa ko'y hilig na sugal, Pauline. Sorry lang, good. Okay naman kung dili ka musugal. Ano ba malingaw ka? Maadto po ko sa office, ugma. Gusto po ko mapahawayo sa'yo. Sige, bahala ka. O sige, Iha, kay maligo na ko. Okay, tita. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang ato